sa ka. Maayong adlaw kaniyong tanan nga mga suking tigpaminaw nining handumanan sa kaawit. Ingon man sa mga artista nga maghatag og kinabuhi nining akong kaagi. Ako si Alina. Sa dili ko pasugdan sa pagsaysay nga akong kaagi, palihog pagtugtog sa awit nga naguluhan, Kalawakan. RMN Drama presents Handumanan sa kaawit. Ano ba daw sayang kaagi karon? May kining usa ka babay nga nagpuyo sa Cebu City. Ang atong tatampo nagdasangan nga Alina. Recorded by X Thunder Gaming. Ha? Na-imagine na nimo si Marco nga mo'y imong pakaslan puhuin? O, Trish. O gusto ko, ikaw may maid of honor na ako. Ako, cute. Siyempre. Mabi ako lang igsuon. Mura na big igsuon akong pagtanaw ni mo. Anya, kami na lang daw si Papa. Wala sad ko'y mama. Mong, dili nakalahi para na ako, no? Nak, muli ka din sa ato karong weekend? Pa, mura gali pa ko makahigayon. Dagan kayo may projects ron good. Uy, mao ba nak? Kimingaw na mahud ko ni mo. Ako man sad pa. Sige lang pa, next weekend. Maningkamot kong makauli di sa ato. Mao na, Marco, babe. Muli ko sa mo probinsya next weekend. Basin, ganahan ka mo uban na ako. Alina, babe, kining sorry kayo ha, pero doon na rin ko'y lakaw, anak. Mao ba? Asa man day ka? Nagsabot mo gumis ko mga amigo nga magtapok-tapok. Pwede sa sunod lang. Uy, kaso, uy. Okay na, babe. Sunod na lang. Kalipay na ako. Daga na uli ka na. Ingon man sad ko pa. Sige lang pa. Hapit naman sad bakasyon. Taas-taas niya akong pondo din sa ato. Dali na nak, nagluto gus imong paboritong bisayang manok nga sinabawan. Dali. Ayay, kanada. Naon sa manis Marco. So ka lang naabot ko din sa probinsya. Mungki paramdam na ako bisan usa lang ka text. Sharo, wag siya ka na ako nagpangumusta na ako. Nag-away mo? Wa man day Trish, pero nagyaw-yaw gyud ko sa text, uy. Ako man siyang gitaksan. Kaya wa man gyud siya magparamdam ba. Sukad ko naabot din sa probinsya. Mao pa? Unyaan sa may akong matabangin mo. Day, ikaw ko ni chat niya. Unya sultihi ko kung mo reply ba siya nimo. Sige. Ni-reply siya na ako. Padong naman untaday ko na siya mo chat ni mo. Unya pagkabasa niya sa imong message, naglagod siya kay siko no kagyaw-yaw. Kisa may dili masuko. Ngawang gid siya magpahibaw. Ingon ana ang gid ang style good. Basta magkakuyog na gani na sila sa iyang mga barkada, no? Mura na siya malimot na ako. Murag malimot na doon na siya uyab. Day. Sakitan ba ako maghuna-huna, day? Kay mura na mig-uyab kung magkita, may. Pero kung dili gani, mura na sa siyagwa. Day, Alina. Sige lang, day. Mubalik naman ko di sa syudad ugma. Makikstorya lang ako niya. Salamat, ha. Absent lagi ka ganinang buntag. Kuan, naglain mo gud ang akong lawas ko. Mao di ay. Si Marco pod.
Wa po kabantay niya ganinang buntag. Murag ni absent man pod. Ha? Lain man akong feeling day, uy. Mura man og bugnaw na si Marco na ako. Wa ka si lain day. Ha? Recorded by X Thunder Gaming. Mura man og doon na siya lain, good. Ha? Nganong nakaingon man ka? Feeling lang git na ako, day. Day, Alina. Day, tabangi kong paniid ko no niya, day, bi. Unya, sultihi ko kung siya mo mamatikdan. Ha? Pila naman ka-text akong gisend ni Marco nga makikita ko niya. Pero hangtod karon, wag yapon ko nadawat nga reply. Ay, makikita na lang ko ni Trisha, bi. Makikapi ko niya ron. Wa pa masigit ma-reply si Trisha na ako. Ay, ako na lang usaoy. Maayo din higidili kayo sa amok. Kadiyot. Sila Marco o Trisha, mana. Ni asala tiniyo niyo. Nag-holding hands pagit sila. Marco? Trisha? Alina? Ansay buti pasabot, ani. Best, Alina, paminawa una Ansay buti pasabot, ani. Nakaimo mas mag-traidor na ako. Alina, Ayoko kita pa! Pangayop mo! O niya, okay na ka diha. Pauli na lang din sa ato, nak. Hapit na hinuon ko mo graduate pa. Unya mo atras na hinuon ko tungod lang nila. Sige lang pa. Nahiba akong karoon na niya akong gibating kasakit. Makamove on ra ko pa. Basta nagha, kung di na kaya, pauli lang din sa ato. Opa, salamat. Alina, please, mag-istorya sa ta. Unsa pa may ang istoryahan nato? Igsuon akong pagtanaw nimo. Unya nakahimo ka sa pagtraidor nako. Ayaw na, Trisha. Sugod karon. Kalimti nga nakahigala ta. Alina, Kinsa man ni? Number raman? Hello? Day, Alina, asin ang Medina nini mo. Siligan niyo din is probinsya. Oh, nanawag malagi ka nang. Doon na kay Toyo? Day, nadisgrasya si Papa ni mo. Unsa na? Ngano ni biya man ka? Gusto naman ako ani gawa naman ka. Pa. Alina? River. Niya ka?
sakit kayo kung dugan. Ako na lang usap. Wala si Papa. Niya pa ko, Alina. Tuod. Kanas araman ka nabalik gikan sa Manila. Atong adlaw before na-disgrasya sa papa nimo. Mao pa. Alina, naibaw kong dako kay kusaan mo. Nagigbuwag ko nimo tungod kay magas niya. Pero karon nga nahanay na nako. Willing ka bang mo ba na ko balik dito sa Manila? Isaan ako nimo. Di na ako magpalayo nimo. Ug di na gid tikapihan. Tagay lang ko laing higayon. River. Okay, sarap sa ila bituin sa pag... Gihatagan ako laing chance sa River. O niya kay ako naman lang sang usa, nikuyog ko niya pagbalik niya sa Manila. Og didto na kong mituwas og eskwela. Karon, minyo na mi og may mga anak. Human mi na minyo, ni anami dinhi sa Cebu nagstay for good. Og kabahin nila ni Trisha og Marco, ako nahibaw-an nga nakabuwag na sa day sila. Og ang nakapait, kinapaangkan si Trisha. Dinhin na lang kutob, takang salamat, RMN. Recorded by X Thunder Gaming. Mao kato mga higalang kaagi ni Alena nga taga Cebu City uban sa awit ngayang ipangayo. Awit nga naguluhan kalawakan. Ang mong kaagi gibahatan na doon sa radyo ni Jelly Haka ug ubos sa direksyon ni Priscilla Raganas. Kamusap mga higala ag mga sukin ti paminaw, kinasing-kasing kong gidapit sa papada sa inyong nagkalain-laing kaagi sa kinabuhi nga naglibot sa kaawit. I-address lang ni ining tulumanon, handumanan sa kaawit care of RMN Production Center Studio, 3rd floor, Jose R. Martinez Building, Osmeña Boulevard, Cebu City. O baka ipada sa Handumanan Official Facebook page. Hangtod sa sunod kayon, daghang salamat sa inyong pagpaminaw.